Hello guys, majong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, na napagkus garden. Arang daghanag gihapog bungag taong basag arang lugad na na. Magtan-aw kus kuan guys og nabag gihapoy bunga ag patula kay sugunson manin giharbisan. So tong tanawon og napabag gihapoy daghan darta agis ubos. Suruy-suruy ko diri sa garden pawas kalaay. Garay. Labong naman ni oy. Ana day gapoy daghan guys. Tigid gapon day mawadaan. Sama raman di makita are ko silawom. Kay init pa man. Nagyapoy nang kikumbabet. Kutugon ko gikan ko nag wifi babaw kay gamang wifi dari pakit wifi garabing ludinga man maka high blood. Ganing dito ko dari sa garden. Kapadas nga ang giibid-ibiran wa pa jud gyapon na hinog. To wa pa na yellow. Nagyapon dari daghang bunga. Di pa maklarog uban kay naas koan. Diyan ako sa ang kuan guys ba ang mga Facebook na bitang mga post. Ug mag-post ko nga na seleksi kaya mangitag seleksi. Natinga ako kay naman gapoy mga like ni Marians nga naman na siyang gi-block. Hindi naman may friend. Mang stalk day gihapon tarot mang stalk. Mang stalk siguro si gihapon mananaw. Diya kada pasay bisag di na itag seleksi na gapoy jag. Comment. Comment, like. Like sa mga post. Kana all mang stock. Di nagdadako nga ni guys kay padung ko maligo. Ning uli kus babaw kay grabing laaja. Grabe jud bajika. Taw-taw kay Thomas tuas meeting, nag-meeting sa bapa tapos nanay dito sa babaw. Wa my god, taw-taw si babaw. Laminon kadyo kay ahu ag wifi. Way loading. Talang signal. Katugon. Katugon ko unja. Katugon ko unja kuan. Kanang unsa na? Nugmat adto ko di pag kumakatug. Libog. I love you, day. Gisapot ron sa Aliana kay nadaga man. Magsunod-sunod ra ba ng daga, madaga si isa na Aliana masunod po para bakurong buwana galing atlan nirong Pasko ato sa taon po kay magmila-mila ni atang buog. Hapit na dyan ning maning tiri kay gapon nag harvest si nanay. Nag-harvest nagkuha si nanay isa ka punuan gikuha ni nanay kay nalaos batog dahon sa giibot ni nanay wa man pud kaon. Ako'y nagkaon. Guwang naman kaadyo. Pero di pa jadi ing nag-agkanang na ijahang punuan guwang na. Ag ijahang unod guwang na pero ag ijahang punuan is green pa. January pa na puhon. Gimingaw kong liksi. Mura na bagmaos liksi kay nagchat-chat gab bi na nga. Netog na bakuno ko na. Gimingaw kuno siya na. Kaya og dari man pud siya guys. Samot siya ka laadon dari si Aliana kay dadon man pus Valencia ugma. Mana na man pong ipada na man pus liksi. Ta sila man putos reverse ja na mapud. Naman pud sila kim-kim dadto anak ni Along Gabriel anak ni Queenie ba guys. Tapos sila dito sa Valencia. Adto lagi sila magpasko. Adto sila nanay ugma. Kami ras ati ali mabilin deres bay. Bahala goy handa basta kay baskag ag panglawas. Ari kusmani kay murag kaibtunon ko. Pero di pa bitaw guys kay sayang wa tay waan jay makuastiri dani atunig kuan. Maatuog harvest. Dari ko magpa. Ari. Na gmani. Alagay I love you. Hampuong ra bajag kadug dahon. Dawag man ni day dali. Pagsanilas, mamanay jang dawaan.
Nagtag na naman tadani kaya arang mingawa man makahilak magputas kamingaw. Kahuna-huna tas mga kasakit sa una. Hinaot nga karong hinaot anta nga karong 2024 makamove on na jud kog tarang. Kuana di na ko wa na stress, wa na samok na ba. Mani ang wish karong 2024 tagan pagbaskog nga panglawas sinanag si tatay, ang anak si Lexi, ang mga mahal sa kinabuhi among pamilya magmalipayon o magmalinawon. Des alyana diha. Panguha na adto pud pasulabiig. Pasulabi og kuha kay mauto ng dahon sa antang tatire. Naligo na ka, day? Day? Naligo na ba karon? Kay maligo ra ba ko? Aw ganina. So kaduha di ay. Anila agon. Tanda ko mingaw kumida. Sana all gimingaw. Mga tangbana tayo sa. Di kapoy na rodi, day. Ganina nag-uwan ja karon. Init na pud mo resas makasakit, makalabad sa utok. Kanang init ja mo kalitrag uwan. Tay tayo ininit tayo sa. Mama Mary. Talagis Valencia mo adto bitaw ka og malakaw na kay init. Gidogs ra ba ka? Gidogs ka. May adus man ni pero ginadili. Musaliat pagkadaghon ng danang init. Tanawan ni jugman ni guys, grabe ka hampuong lagi tanawon. Naman naganggiingan guys nga agdahon nija kuan pa. Di pa wa pa na nga dag. Mailhan man dyan nagkanang arang guwangan na dito ka kay mga dag agdahon. Kani kay kuwang pa man ni. Daghan rap dyan unod guys. Nag-ibot man ko dani katunan ng higong nanay. Nganim sir itong giibot ni nanay gapon kay nadag ag dahon. Na, ilhan siya nga daghay unod. Kay kuwan. Hampuong agpunuan. Di sa tapasulabi kay kisab antas. Tag-ija na diyan lagi ning tuyhakaw gipaika gid ko na tuyhakaw unod guwang na guys igor ba na ni tuyhakaw are patas pikas nagapog mga tawo na long live sige na mi dani kautan sige kada adlaw may maglawoy diha kani siya kay murag gamay ra ni siya hilang-hilang ni pagkatanema. Ano naman yung nangakita, may unod. Ano na laman yung kuhaan, be? Ayaw laman. Sagdan na diha. Na. Nag-uwan na po, guys. Lapok na po ng agyanan. Hindi na po ka pangahoy, utro. Kaya nag-uwan man. Init dito gani, ha? Mingawa dari. Amot na ugma. Kay kami na namang duwas at Ali. Lumita na wag snake plant. Wa na magunahin ng dana kay lisod. Gunahan na sunod adlaw di na lapok.